The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through him who strengthens me. Philippians 4:11-13. For God has not given us a spirit of timidity, but of power and love and discipline. 2 Timothy 1:7. Now for this very reason also, applying all diligence in your faith, supply moral excellence, and in your moral excellence, knowledge, and in your knowledge, self-control, and in self-control, perseverance, and in your perseverance, godliness, and your godliness, brotherly kindness, and your brotherly kindness, love. 2 Peter 1:5-7. For I am convinced that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing will be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Romans 8:38-39. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Psalm 46:1. Therefore humble yourselves under the mighty hand of God, that he will exalt you in the proper time, casting all your anxiety on him, because he cares for you. 1 Peter 5:6-7. Sa di pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ng atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalat. Kinahanglan atong masayran kung nakabuhat magitag mga sala ning adlaw. Kining mga sala ang atong nabuhat ning adlaw mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gimanduan kita sa Dios nga ato kanang isugid, ato kanang ikumpisal ngadto diretso sa amahan, alangit ng amahan, og aron kita malimpyuhan o na kita mga babag diha sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So atong gamiton ang prinsipyo diha sa 1 Juan 1:9. Sa in English nagaingon kana, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pa ikaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao lamang ka ng paagi nga ikaw mahiluna sa grasya sa Dios ug ikaw maluwas, mahimo kang bag-ong binuhat, ug nga ikaw andam na sa pagsalmot ning atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw.
busa sa hilom atong susiyon atong kaugalingon pinagi sa atong pagampo sa hilom. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, grasya ang imo pa kami gipabuhi, nagaginhawa pa kami, askil pa among panglawas, o lanti pa among pangisip. Salamat o Dios, kining tanan, gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, ug sa grasya. Nining adlaw o Dios, uban ni kami, ug pinagi sa tudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, tultuli kami o Dios. Hagita kami nining among pagatun-an karon nining adlaw, ug nagaampo kami nga ikaw magalamdag kanamo dugang pagyong mga kamatuoran nining mga butanga nga among pagatukion nining adlaw. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan ug welcome na usab ning atong Bible study. Adlaw-adlaw man kini atong ginabuhat o aniya pa kita concentrate dining atong topic nga giuluhan og the doctrine of grace, grasya. Og kining maong topic daghan gyud sa mga katawhan nga wa gyud nila matuhog inunta matugkad unsa gyud pasabot nining pulong nga grasya. Well, tingali murag pagka-natural lang nila mo ingon lang sila grasya ni pero wa gyud sila maka inunta go deeper into the real meaning of grace. O gato namang nasayran nga grasya mao man kani ang pulisa, God's policy. Si Satanas nga arch enemy sa Dios na pud siya policy nga evil, dautan. So nag-atbang kining duruha ka mga policy sa Dios nga grasya ug policy ni Satanas nga mao ang evil, dautan. So natas taliwa papilion kita sa Dios. Unsa may mong gilion, ang grasya o ang evil, dautan. So karon ato ipadayon. Ato nang sigihan og kanang pahinumdum ang matag usa kanatong mga magtutuong nagsunod na nining atong daily Bible study nga grace as we define it is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Ang tanan nga ang Dios gawas nun sa paghatag o pagsangkap sa tao binasihan o pinasikan sa unsay nabuhat ni Ginoong Hesukristo nga kaluwasan didto sa cross. Og excuse me. Now ang grasya, as we have said, sa linangkob na gyud nga pag define ni mo lihok ug buhat sa Dios mao kanang grasya. Alang sa tao kanang maong buhat o lihok. Bisan dili siya takos. Dili man kita takos. Ato nang na-establish ka na nga we don't deserve it. Mao na bisan gani kining atong kinabuhi, dili kita takos.
dili kita angayan. Okay? Apan gumikan sa kanang grasya lagi sa Dios, mao na gipabuhi pa kita. Ang kaluwasan, grasya. It's a gift. Gasa o grasya. Sa alang sa tao sa pagdawat o pagsalikway na siya kagawasan sa pagpili. Excuse me. Because man has been given by God complete freedom of choice. But with the choice goes responsibility. Ay bawang tanyana. So karon atong ipadayon ang atong tuki bahin ini atong tunanan nga grasya. Now, ang pulong sa Dios grasya lagi. Okay? It's grace. Now, ato ragong tukion kamay mahitungod ang doctrine of light. Kaya ang pulong sa Dios kaamgid kini sa kahayag. Of course, kahayag man ang Diyos. Now, of course, this is also a review. Kaya ito naman ang gituki kaniyan to, kining the doctrine of light, ang doktrina sa kahayag, kalamdag, suga. Okay? O ato nang establisar nga ang Diyos, kahayag. Diya sa 1 Juan 1:5. Unsa may gihisgutan niya na. 1 John 1:5, kini ang mensahe nga atong nadawat gikan kaniya and declared to you that God is light. Ang Diyos kahayag. Diha kaniya wala gayoy kangit-ngit. In Him there is no darkness at all. Mo na igisgutas versikulo 5. Versikulo 6 nagaingon, if we claim that we have fellowship with Him and walk in darkness, we lie and do not have the truth. You see? So, kung maingon ikaw nga na kay pagkikabitay sa Dios, apan ang imong paglakaw kas kangit-ngit din, na makaka ugwa diha kanimo ang kamaturan. Mo na pasabot sa versikulo 6. Now, ang light din hinga gisgutan are referring to both naghisgot kinibahin sa kinaiya ug mga personalidad sa tulo kasakop sa balang Trinidad, the Godhead. Now, unsa katutong na po ka mga kinaiya sa Dios? 10 attributes. Okay, review na sa ni. Ang nag-unag yun ni sovereignty, ang pagkamakagagahom sa Dios. Okay? Labaw nga makagagahom, sovereignty. Ikaduha ang iyang pagkamatarong o kining tanan nga itong iskutan nga mga kinaiya sa Dios. Ang tanan kanang pulos kini sila hingpit. Okay? Kining tanan hingpit. So, sovereignty number 1, righteousness number 2, ang ikatulo ang iyang hingpit nga hustisya, ikaupat ang iyang hingpit nga gugma. Hingpit man gyud ang iyang gugma. Now, lahi ang gugma sa Dios kaysa gugma sa tao. Kailangan man tang mga tao nga kung natay higugmaon, nanginahanglan gyud tag kanang tumong sa atong pahigugma, right? Natay object, maybe a person, maybe a thing, or a place. You see? So, kung kita mahigugma na agad tayo, object, apan, kung bahay na sa Diyos, sa iyang gugma, wala siya manginahanglan og object. Kay siya mismo, hingpit nga gugma. You see, nakasabot ka? Hingpit naman ang Diyos nga gugma
So na siya magkinahanglan og unsa tumong nga iyang higugmaon kay siya mismo ang kanang takos nga higugmaon siya ra. So mao na ikaupat. Ikalima nga siya hingpit nga kinabuhing wala nay katapusan, eternal life. Ikaunom nga siya hingpit nga pagkalabaw nga makagagawom sa nga tanan. Okay? Omnipotence, labaw nga makagagahom, gamhanan sa nga tanan. Hingpit gihapon. Ikapito, ang iyang pagkasayod sa tanan. Higpit gyud niyang dasayran ang tanan. Why butang, why kanang, well, of course, in general, why butang nga wa niya masayri? Nasayran niya tanan, nahibawan niyang tanan. Ang imong mga suliran, nahibawan na niya. Bisang kaniyang tungwa pang tanan, nahibawan na niya nga. Mga tubang kang suliran, karon. You see? O ugma ba? Nahibawan na sa Diyos tanan. Mao na ikapito. Ang ikawalong kinaiya sa Diyos, nga siya hingpit nga anaa sa tanang dapit, tanang suok, way luna nining tibuok universo nga wa diha ang Diyos. He is omnipresent. Tanan. Present na siya sa tanang dapit. Okay? Omnipresent siya. Muna ikawalo, ikasiyam, nga siya di na mausab. He is immutable. Immutability. Immutable. Okay? Ang adjective is immutable. Ang immutability ang noun. Di na siya mausab. He is the same yesterday, today, and forever. Ang ikana po, nga kinaya sa Diyos, nga siya, hingpit gihapon na, siya kamatuoran. Hingpit, perfect. So, why bakak sa Diyos? Why bakak? Puro ragyod kamatuoran. Mao na ang napulo kanag-una nga mga kinaiya sa Diyos. Now, so mao na, ang kadtulagi ang itong giingon nga, ang kahayag nga gihisgutan diha sa kanang bersikulo 6 sa 1 Juan 1:5 1:6 kana nagahisgot. It is referring to both ang iyang kinaiya o iyang mga personalidad niya ining tulo ka mga sakop sa balaang Trinidad, the Godhead. So, okay? Mao na'y unang punto. Ikaduhang punto, nga ang kahayag, gikinahanglan sa kanang pagkabuhi sa tao, ni ining kalibutan na. Dili mabuhi ang tao kung way kahayag. You should know that. Light is necessary for man's existence of this earth. Naman na sa Genesis 1:3, Ecclesiastes 11:7, o Jeremias 31:35. Kaya mo na ikaduhang punto. Ikatulo, ang kahayag, light, is used for the divine guidance of Israel, ang mga Hudiyo, by night. Okay? Kaya sila tultulan magyud sa Dios. They are guided by by night or by day. Pillar by night, pillar by day. Now muna, light is used for the divine guidance of the Jews by night. Exodus 14:20. Muna ikatulo. Ikaupat nga punto.
si Ginoong Hesukristo ingon nga maoy kanang makit-an nga persona sa Godhead. Sila ra bang tulo dili nato makita. God the Father, God the Holy Spirit way nakakita. Gawas ni Ginoong Hesukristo mo ray makita, visible or manifest person. So si Ginoong Hesukristo ingon nga manifest person sa balang Trinidad, kanang tandi siya sa kahayag. Okay? The Lord Jesus Christ, as the manifest person of the Godhead, is light. Na kana sa Juan 8:12, 1 Timoteo 6:16. Ang Juan 8:12 naghisgot kini, nagaingon kini, then Jesus spoke out again, I am the light of the world. The one who follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Okay? Muna ikaupat nga punto. Ano ta si kalima? The fifth point is, ang kahayag is used to portray Bible doctrine in the soul. Pag kanang hulangway kini, pagpadayag kini sa pulong sa Dios nga naa diha sa kalag sa magtotoo, pinagi sa kanang paglihok sa ginganlan og gap, kini gap, grace apparatus for perception. Kini mga kahimanan kini sa grasya alang sa pagpanabot. So, muna sa in English, kining gap, grace apparatus for perception. O diha nila kuha kada sa Salmo 119, versikulo 105, nga nagaingon nga, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. O diha usab sa Salmo 119, versikulo 130, nagaingon kini, your instructions are a doorway through which light shines. So kining gap, baliktan itong gap, grace apparatus for perception. Sa Binisaya ato nang gihubad og kanang kahimanan kini sa grasya alang sa pagpanabot sa perception. Now, unsa may appeal niini? What does this include? You know, naga-include kini sa pastor magtutudlo. Okay? Mao ni bahin kini or part of it nining gap. Pastor magtutudlo. Ikaduha, ang Biblia. Of course, gitudlo ang Biblia, ang bahin sa karaang kanang daang pagisaad o ang bag-ong pagisaad, Old and New Testaments. O ang ikatulo nga bahin, the third part of this gap, mao ang classroom. Ang dapit nga inyong tunanan, you see, the classroom, a place to assemble for believers sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung hain man mo nagitapo karon sa imo bang kwarto, sa imo bang mga higala kauban ninyo, nagdungan mo paminaw nining atong pagtuon sa pulong sa Dios, then that is the classroom. Kasabot ka? Mao nay kanang lawak tunanan, classroom. Sakto man ang Bisaya. So classroom. Appeal ni sa gap, grace apparatus for perception. Unsay Bisaya? Kahimanan kini sa grasya alang sa pagpanabot. So muna, nagasabot ka kay niya maning tulo na ay pastor teacher ka nagatudlo. Ang gitudlo bahin sa Biblia, bahin sa kamatuoran sa pulong sa Dios, o ang classroom
kining imong istaran pagkakaroon samtang naminaw kanining atong Bible study. Okay? So mo na ikalima nga punto adto ta si kaunom. Ang ikaunom is the edification complex of the soul. Edification. Unsa man ning edification? Sangkap. Well, maingon na to nga mo ni pagsangkap, mga kasangkapan nga naa sa atong kalag. Kining mga kasangkapan sa atong kalag, the edification complex of the soul, kanang tukod kini, kanang pinaagi sa kanang kahayag sa pulong sa Dios. Kining gitawag na sa English edification complex of the soul, or ECS for short, is constructed from light of Bible doctrine. Well, kung buot kang kanang mubasa sa Biblia teksto ni imong mabasa kini sa Salmo 43:3. Okay? Kung imo ka nang isumat. Psalm 43:3, Psalm 119:130, Ephesians 5:8, 1 John 2:8, ug Romans 13:12. Naghisgot ka na, bahin sa unsa. Edification complex of the soul. Mao ni ikaunom nga punto. Adto ta si kapito. Ang ikapito, the gospel, sa binisaya sa gospel, maayong balita sa kaluwasan. The gospel is called light. So, ang mayang balita sa kaluwasan, gitawag kini nga kahayag. Segundo Corinto 4:3 ngantos 4, Segundo Timoteo 1:10. Okay? Now, adto tas ikawalo. The eighth kanang punto. The eighth point. Salvation, ang kaluwasan, brings the believer from darkness into light. You see? Ang kaluwasan mao'y magadala sa maong magtutuo gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, just as the earth was brought out of darkness into light. Maingon nga kining kalibutan kanang okay, gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. Kay bahay naman sa kaluwasan. See? Now, well, atong isingit na sa nga kining atong ministry na Vic Balbido Evangelistic Ministry, grasya. Okay? O ang trust gyud nini, ang tumong gyud nini, ang ato yung objective, thrust, is to shine God's light to positive listeners. You see? Mao ni paglamdag, pag-iwag sa kanang pinaagi sa kalamdag sa Dios ngadto niadto mga positibo nga mga magtutuo. Kadtong naay kainit, naay gugma, naay gana, naay tinguha nga motubo, naay igong panahon nga ikagahin sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ni ang thrust sa atong ministry. Ug imo ka nang mabasa ang mga punto diha sa Lucas 1:79, 1 Pedro 2:9. Okay? So mao na ang punto nga atong isingit bahin ni ining point number 8. Okay? Og adto ta sa ikasiyam, the 9th point. Ang kahayag gigamit kini to portray doctrine
causing the believer to enter super grace. Kaya mao man ang atong tumong, super grace. That's the kanang synonym of spiritual maturity. Super grace. Now, ako malikon tong punto nga ikasiyam. Ang kahayag gigamit kini sa paghulagway sa pulong sa Dios nga maoy makapasud sa kanang magtutuo ngadto sa dapit nga gingadlag super grace. Imong basa usaw kana diha sa 2 Korinto kapitulo 4 bersikulo 6. So ang pulong sa Dios kahayag mo ni iwag. No, kining pulong nga iwag murag lawom-lawom naman na murag ay daghan ato nagpaminaw nga mo yun mga lawom naman ang mga kanang sinultihan ha. Well, atong gamiton gihapon kini to cater niyan itong mga inunta mga ngongguang na po nga mga tigpaminaw nato niya atong ministry. Of course, atong paningkamutan yun nga sa magamit yun nato ang the common language natong mga Cebuano speaking nga mga subscribers. Okay? So of course this caters to everybody mo na bilingual ning atong pag tuki bahin sa pulong sa Dios. Now, okay. May mga punto akong dadon diha nimo. Nga ang imong kanang attitude, ang imong pagtagad ngadto kang Ginoong Kristo. Ang imong attitude towards Christ maoy magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon. Okay, nakita nimo ang punto diha, ang gidaan nimo. Ang imong pagtagad, your attitude ngadto kang Ginoong Kristo maoy magadeterminar sa imong dayon na nga kaugmaon. Now, either doon na kay duha ka kapilian. Kini ako ning gitumong kanimo nga dili magtotoo. Okay? Aron imong imong timbang-timbang kini mga punto nga akong idadihan nimo. Okay? Either ambot pa sabot duha kay duha ka kapilian. Either nga imong kanang inuntaon sa may encounter sa Binisaya kung imong mahibalag. I think that's the right Visayan. Ato lang yung kanang kining hinumduman dito sa recall dito sa reverse concentrate niya itong mga karhaan na yung mga Binisaya na to. Either, okay, ang punto din either nga imong mahibalag si Kristo ingon nga manluluwas, pinagi sa imong pagtuo kaniya, or imo siyang ikahibalag ingon nga maghuhukom, pinagi sa imong kanang salikway kaniya. Okay, I think murag mas klaro ang in English kung ako in English these are points of doctrine. Now, either you encounter Christ as Savior by believing in Him, or you encounter Him as Judge by rejecting Him. Nakasabot na kadto. Okay. Now, ang Diyos anaay hingpit nga kabubuton alang sa mga magtotoo. Ikaw nga magtotoo nagpaminaw nini atong mensahe o pagtuon sa pulong sa Dios. Listen to this. Ang Jeremiah, kung imong abrihan ka imong Biblia, diha sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11
ang punto diha nagaingon nga ang hingpit nga kabubuton sa Dios alang sa magtotoo mo kini. Mao ni ang unod niya ng maong bersikulo. Jeremiah 29:11, and I quote, "For I know the plans that I have for you, declares the Lord." Kinsa nagsulti nini? Ang Ginoo, ang Diyos. "For I know the plans that I have for you, declares the Lord." Plans to prosper you. Mga plano nga uswagon kaniya. Og dili to harm you, not to harm you. Dili sa pagdaot kanimo, kundili to give you a hope and a future. Mo ni ang puntong gida, ang gisulti sa Dios mismo, mga plano sa pag-uswag kanimo og dili sa pagdaot kanimo, kundili paghatag kanimo paglaom o kaugmaon. See? So, tulo kang punto dinhi ang kanang sulti sa Dios. To prosper you, not to harm you. To give you a hope. Mo na ikaduha. O ikatulo, to give you a future. Na. Mao ni ang kanang kabubuton sa Dios alang kanimo, fellow believer. Now, okay, laing punto nga akong dadon diyan nimo. Dili magtotoo. Again, this is addressed to you, an unbeliever. Wala pa'y kaluwasan, wala pa'y Kristo di sa mong kinabuhi. Mungutana ko nimo. Giyon sa manimo pagkahimong sakop sa imong panimalay. I mean, tawhanong panimalay. Human family ba? How did you become a member of your human family? How? Sa imong itubag, di ba pinagi sa imong pagkatao, pagkahimugso, by birth? Basta? Ano na ang tubag? You became a member of your human family by birth. Basta? Now, follow-up question. How did you become a member, or how can you become a member of the family of God? Of course, I am referring this now to you nga magtotoo. How did you become a member of the family of God? If you are a believer now, tubag, also by birth. Basta, natao ka naman pag-usap. Naraan sa gisulti Galatia 3:26, "For ye are all the children of God by faith in Christ Jesus." Pinagi sa pagtuo nimo kang Ginoong Jesucristo. O sa imong pagtuo diha kang Ginoong Jesucristo, hatagan ka diha sa imong kanang unsabay binisaya sa inheritance, panulundon. I think that's the husto nga binisaya. Hatagan ka dayon og panulundon. You have an inheritance nga gireserba na dito sa langit. Yadto yung pagdawat nimo, pagtuo nimo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluwas, gireserbahan ka na dito sa langit og panulundon, inheritance. An inheritance, paminaw, ang panulundon, dili ra babasihan ang imong mga binuhatan, di ra ba? But by birth. Basta? Sa imong paghimugso. Paghimugso, yun mo, matagan ka na sa unsa. Imong panulundon, imong inheritance. Dili sa imong mga binuhatan. Now, okay. Atong tukbilon gamay, may tungod sa plano sa Dios. Okay? God's plan. Ang plano sa Dios
runs everybody's life. Ayaw na kalimti. Kanang dumala ni bisan kinsang kinabuhi. Runs everybody's life. No one can escape from it. Huwag maka-eskapo niya na. Now, kung bahin sa kanang Christianity, ang pagka-Kristuhanon, kung ikaw Kristuhano na, ikaw na sayod na, kaya naklaro naman mo na patinawan ka naman sa Espiritu Santo, nga ang kaluwasan sa Kristyanismo, inon lang nato. Salvation in Christianity has already been done. Human na. Samtang diha sa relihiyon, ang kaluwasan, pagabuhaton pa. Nakita ni mong diferensya? In Christianity, salvation has already been done. While in religion, salvation has to be done. Naning kamot ka, sige kag simba, sige kag buhat mga maayong binuhatan, sige kag outreach. Awara man ko magdaot niini, di manigay. These are legitimate. Apan, dili man na mo'y means of salvation. Dili man na. Huwag man na tunong sa plano sa Diyos. Ang plano sa Diyos nga ikaw maluwas, mao lamang ang pagtuo nimo kang Ginoong Jesucristo nga imong maluluwas. Period. Ayaw nagdugangi. Now, iba naman ta nga kaluwasan, mo tukbil na punta nini, kaluwasan, gasa kini nga pagadawaton, dili kay tumo nga atong kabutonon. Kasabot ka? Dili kabutonon ang kaluwasan. Gasa ka na nga dawatonon. Either mo dawat ka o mo salikway. Dili na tumong, it's not a goal to be achieved. Now, kay kun ato pang kanang mabuhat o if we could earn sa atong kaluwasan, then si Kristo di na unta angay nga magpakamatay dito sa krus sa paghatag niya ng maong kaluwasan. Basta? Yeah. If we could earn our salvation, si Ginoong Jesucristo could not have died at the cross to provide it o paghatag ka nato sa maong kaluwasan. Di na kinahanglan. Now, of course, nga ipunto yapong dadon nimo nga you could have tons of religion, mahimo labihang kadaghan nga mga mahimo ang tanang mga relihiyon ng kalibutan na without an ounce of salvation. Sabot ka? Now, niya pag-iu sa kapunto ang dadon nimo. Why tao nga labihas pagkabuutan nga makaluwas siya siyang kaugalingon. Apan, wa po'y tao nga labihas pagkangilan pagkadautan nga ang Diyos dili makaluwas niya. Nakasabot ka ba? No one is so good that he can save himself. Wala. Unya, no one po is so bad that God cannot save him. Kita nimo. Ang Diyos makaluwas yun niya. Everybody is savable. Naraman lagis individual person. Magpaluwas ba siya di o di, you see. Now, okay. Kung bahin as plano sa Diyos sa imong kinabuhi, kanang maong plano sa imong kinabuhi, ha? God's plan for your life is gigahin ra gyud alang kanimo, exclusively tailored for you. Wa ayaw paghisgot sa plano sa Diyos sa ubang mga tao sa ilang kinabuhi. Lain tong ila. Panang imo kanang plano sa Diyos sa imong kinabuhi, exclusive ra gyud ang
exclusively tailored for you. Now, may baon naman ta ang kanang function sa balang Trinidad kung bahin na sa kaluwasan. Ang Diyos nga Amahan mao'y author sa plano. Mao'y nagbuhat, nagmugna sa plano. Gusto? He is the author of the plan. God the Father. God the Son, who is the Lord Jesus Christ, is the executor of the plan. Siya ang nagtuman sa plano sa iyang pagpakamatay dito sa cross. O ang Diyos Espiritu Santo, ang iyang function, mao ang tigpadayag niya ng maong plano. So akong balikon sa in English, saron, murag mas klaro pa man in English. God the Father is the author of the plan. God the Son is the executor of that plan. God the Holy Spirit is the revealer of that plan. Klaro? Now, di ay usa ka tao nga nangutana, pila man gyud Dios? How many gods are there? Ni nangutana. So, ang gipangutana nga may doktrina o kanang luwas, believer, itubag rin siya, only one. Usara ka Diyos. So, may nangutana, balik follow up itong nangutana, how do you know? Nga usa lang. How do you know that there's only one? Tubag rin siya nga. There is only one God because He fills heaven and earth. So there's room for only one. Kita nimo? So, usara ka Diyos tungod kay siya nagalukop man sa langit o sa yuta. So, usara gyud ang makaunsa. Makalukop niya na. There's only room. There's room for only one. Kita nimo na. O di apag yung prinsipyo nga akong dadon nimo. Ang tao, kitang tao, desperately needs God. Upon God does not need us. Ano ang kinahanglan siya nato? Hingpit na gud siya. Kita, we desperately need God. Now, niya pag-iusa ka punto nga importante kayo ni. No? Bahin sa kaluwasan. Ang usa ka tao nga natao siya makausa, mamatay ni siya kaduha. So, sa in English, a person who is born once is going to die twice. Unsa maning twice? Physical death o spiritual death. So, duha ka deaths, duha ka kamatayon. Ang tao nga na tao sa makausa lang, mamatay ni siya makaduha. Apan ang tao nga natao og makaduha, physical o spiritual births, pagkatao, is going to die only once. Unsa maning once? Physical death. Naklaro ni mo na? So akong balikon, yan itong mga bag-o, maupay pagkadungog ni ining punto. A person who is born once is going to die twice. Mamatay siya siyang lawas o ang iyang spiritual death. Pagkaimulag, hingpit pagkaimulag ikan sa Diyos. Mao na duha ka kamatayon ngayang agian. Kaya kasara man siya na tao, physical. Now, samtang ang usa ka tao nga natao sa makaduha, physical, siyang lawas, natao siya siyang lawas, physical birth, o spiritual birth. Natao siya pag-usap, born again. Kining tawhana is going to die makausa lang. Unsa man ni makausa? Physical death. Na I hope na klaro ni mo na, natuhog ni mo na. Now, balik tas plano sa Diyos. Ang plano sa Diyos, nagalakip kini, nagalangkob kini sa iyang kabubuton,
sa iyang plano, or of course plano man na, iyang tuyo, iyang kabubuton, iyang kanang tuyo. Okay? All of this, ang iyang plano, paminaw. God wants every person to be saved. Dili siya buot nga naay malaglag. Asa man mo na mabasa sa Biblia? 2 Pedro 3:9. Abre na imong Biblia. 2 Peter 3:9. Unsay gisulti diha? God is not willing that any should perish, but that all, ang tanan, unta, all be saved. Ako maligon. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Now, of course, that is bot pasabot na to be saved. Dugangan pag yung segundo 1 Timothy 2:4. Okay? 1 Timoteo 2:4. Okay, di ba nina? 1 Timothy 2:4. God wills. Iyang kabuton. God wills that all be saved and come to the knowledge of the truth. See? Now, why laing manluluwas? Di man ni? Si Ginoong Jesucristo ra. Asa ni mo mabasa po na? Okay, Acts 4:12. Unsay gisulti? Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Dugangan pag yun na John 3:3. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Now, so mo na kabubuton sa Diyos nga di siya buot nga na ay malaglag, kundi ang tanan unta maluwas. Atong ibutangan nagpulong nga unta kay di man tanan magpaluwas. You see? Mawita na akong malikon itong nainangutan na bitaw nga. Nga naman nga na may mga taong maimpirno. Nga naman na may muadto sa impirno. Abe, ikaw akong pangutanon. Unsa may mong ikatubag. Unsa itubag nga na? Why are there people why are there people going to hell? Nganong na may muadto sa impyerno? Ang tubag, paminaw. Ang tubag na ay mga taong muadto sa impyerno tungod sa ilang pagbuot. It is their will. Now, unsay ihatag sa Diyos natong tanang mga tao? Kitang tanan na ba? Why exempted? Ihatagan ta sa Diyos og volition. O laingan na free will. Kabubuton. Kaugalingong kabubuton. Naon sa may funksyon na pagpili. You see? Kabubuton. Ikaw magbuot. So ang pangutana nga numang na yung mga tao mo sa impyerno, ilang pagbuot nga mo to. Nga numang sila may nagbuot. Kay klaro man itong giingon sa Diyos nga, dili siya buot nga na may impyerno, nga na malaglag, kundi ang tanan unta, mo nang underline yun ng pulo nga unta, nga ang tanan unta maluwas. Nga numang na may mga tao mo sa impyerno, di man buot magpaluwas. Kita ni mo? Nasabot ka ba? Di man buot silang magpaluwas. Nagtuman man sila ilang buot. Mabita na yung mga katiwangan sa matinumanon, mangupo kasi mong buot. So, huwag na gani mga kapagkiyansa na ito sa mga gagmay patamo, yung man itong ginikanag, tinuyo ans buot. Di ko kalimot na sa ako
Akong inahan. Ingon gisa dayon og nakita panlitan na damag kita ka sa gamay pata. Sige, mga dagan ibadlong na ta. Hoy, ayaw lihok. Mga matuman magita. Ansa dayo ito na ansa na ingon na damag ito nga pangos ng tuhod. Ingon dayo ginikanan akong inahan. Tinuli ko as buot na dito para sa Bohol para tinujuan as buot na mauna tinuyo as buot ang mga tao mo sa impyerno ilang pagbuot wara ba hilabot ang Dios sa ilang pag-adto dito ang grabe kanay uban nga mo basol sa Dios uy na pagpasipala in tao na this blasphemy. Kaya may labot ang Diyos, oy. Gihatagan ko kagkabubuton, pagabiton ganyan na. Na imo mangipili nga, dili ka magpaluwas. Na mo na. Adto ka dito sa imong angay nga, imong adtuan. You see? Mo na, klaruhay tanini. Let's be clear on this. Nga ang Diyos dilibot nga, na imo adto sa impyerno, oy. Dili siya buot. Imagine, may patawag ang Diyos nga mahan o tigom sa mga sakos balang tinidan. Saan na ito pag plano nga mabalik unta ni nga itong mga binuhat nga katawhan nga. Mahibalik sila sa itong kiliran o mahibalik sila o makakinabuhi sila uban ka sa langit hangtod. Ang saan man. So mga ito sa Ginoong Kristo, may tindog siya mga ako'y manaog din ang gamay planeta magpakamatay ko sa ilang mga sala. Tanawa ang plano sa kaluwasan. Nagpakamatay ang bugtong anak sa Diyos. Pagbayad sa itong mga dagkong sala, dagkong utang sa sala. O ang Espiritu Santo po mayo ako po, manaog ko. Ang gamay nga planeta o ako'y magpadayag, magpaklaro, magpatinaw. Unsaon nila kanang makasabot, unsaon sila pagbalik nga rin nato, dili may impyerno. Na mauna function sa Espiritu Santo to convict sa atong mga sala. O pagpatinaw yun nga, way laing kaluwasan, kundili pinagi lang sa kanang lihok o buhat sa kaluwasan Ginoong Kristo dito sa cross. Just imagine, samtang nagbitay sa cross ang Ginoong Kristo, ikaw rarabagyo iyang giuna-una. Di man ina, nakadungog ka ba? Ikaw ra diha sa iyang una-una, samtang nagbitay siya sa cross. Nag-ago siya dito, iyang giluom tanan. Tungod kay buot niya nga ikaw mahilangit. Unsaon? Mao to. Pinagis pagtuo kadiya sa iyang gibuhat dito sa cross. Maura. Mga muning tao god mo bitan katawa ko to mga amigo mayo. Unsaon maning tao, scientist maning tao. Magtuman magyo iya. Klaro na kayong pagpasabot sa Dios. Mahilangit lang ang tao pinagi sa pagdawat, pagtuo kang ito sa Kristo o sa iyang gibuhat sa kaluwasan dito sa cross. Mura. Wa na labot ka na pagbuhat o maayo, magpamimbrog simbahan, kanang na ay magbinuutan, di na ka mamalikas, di na ka kanang manapaw, wala na. Gani, kanang mga butanga, gipasaylo na ni Ginoong Kristo dito sa cross. Diha na may kapasiluan sa diha nga ikaw mutuo. Kapag di ka mutuo, huwag kapasayluan. Kasabot ka. Ita na akong giingon ni mo, nga itong gisgutan naman na nga, dito sa cross, huwag kapasayluan ni tabo. Kadto pag-provide lang sa Diyos sa kaluwasan.
gihatagan lang tagpaagi nga maluwas. Provision rato sa Dios, stimulus rato sa Dios. Unsa may stimulus? Well, ang gihumad sa Visayan ni nga pagdasig, pag-awhag, pag-agda. Kantong gibuhat ni Ginoong Kristo, pag-agda sa Dios. Mutuo unta ka sa iyang gibuhat. Imagine ikaw rin yun na niya. Samtang siya kulata, bunalan, sukmag, sa pa ilang gibuhat nito. Binaklid pa nila. Ila pang gikurunahan, tunok, halatanan nilang gibuhat, gibuli nila, ayo-ayo, bugtong anak sa Diyos. Imagine. Diyos nga nagpakatao. Unya, wana dagang istorya. Ang gipangayo ra sa Dios giagdara nimo mo. Tuo katong iyang gibuhat nga kaluwasan. Mura. Kaysa diha nga mutuo ka nga siya maoray nakaluwas nato. Namo na. That is the main issue. That is the bottom line. Maura na nga ang tao maluwas pinagir sa pagtuo nito gibuhat ni Ginoong Kristo nga kaluwasan ito sa cross. Nga sa diha nga ikaw mo ingog mutuo ko, diha na ikapasayloan. Nakasabot ka? Ato ning ipadayon ugma. Magampo ta, mahana mo nga Dios. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo sa imong mga kamatuoran. Dili kami takos dinhi o Dios. Takos kaming maimpierno apan gumikan sa imong grasya o Dios. Salamat. Nga dili na kami magaadto didto kay mituo man kami kanimo sa imong gibuhat nga kaluwasan o nadugtong naman kami kanimo. May relasyon naman kami kanimo. Imo naman kaming mga anak. Di naman kami taga dinhi. Langyaw naman lang kami nining kalibutan. Busa, ang among kinabuhi o Diyos, amo lang yung agad tanan diha sa imong grasya. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Salamat nining grasya nga pagtuon sa imong pulong pinagi sa YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry o Diyos in a mighty way according to your plan. Dili kami takos niini o Diyos. Salamat. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon, pagtubo diha sa imong grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Kining tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.